Kumusta naman ka dira sa guwa? Aw, okay lang. Kamu dira sa Pilipinas? Okay ra pod. Lisod yun yung long distance na relationship ba? Order ko nagpadala. Sa cellphone ra magkuhan. Kamusta na ang kuan? Duha na to kay Karyang Duta. Karon tulog na. Maayo. Ah, grabe. Ay, kwarta kay mo bit kinaimbe. Ayaw na mo dalag kwarta ba? Tong tangkal-tangkal na ton. Wala, tigiri na ron. Tulog pala ko kabulay. Grabe. Pigiri na. Tulog pala ko kabulay. Dapat bigiri na. Basta masaligan nga asawa. Amo gid na. Kuya, wapira na. Char. Saligan yun na ya. Apir. Yawa na nag-video call lagi. Apir-apir naman. Sige. Bala. Eh, kaya mo yun te. Ilit, ra, mananggi. Ang katawa. Ingat mo ka. Ah, ang aircon naguba. Kinanglan na guro nga. Islan. Kinsi mo to kabulay. Isla na nga. Isle na ng aircon ninyo kaya naguba na. Isa ng aircon. Aircon ha. 50 tanner ha. 50 tanner. Palitin na karon ha. Kung makapadala lang na kay wala kwarta na gigasto pang hubog-hubog. Withdraw tong kwan. Withdraw tong tunga sa million. Igasto rin bubog kaya. Nay, kape dira. Gihidlaw ko sa kape sa Pilipinas oy. Naabaya, bag-init pa ni. Nakahigop ko na ba? Ah. Gidulong na sa kuhan. Muni bagong nga video call doon. High-tech nga video call ba? Wala be. Unsa man? Oh, ang taas. Sa kaning nga app no. Sa Japan. Ka-download na nga. Alang na siya. Oh, wala na ko daw. Pilipinas. Sus ka mga cute. Grabe katawa ni ate oh. Kay nablab eh. Na, balik din. Gihidlaw na nablab oy. Himingaw na sa iyang anak. Yan naman, masalikdan ka. Bisan ko. Bitas, bitas, bitas. Ito. Dito na ni. Kadlaw ba? Tuyok, tuyok. Ubo na to. Pati kami ang sama. Lilit lang, lilit. Ah, luwa ng mata sa sige katawa. Ang isa, buay dire. Asa man ang manghod niya? Tapos buwa. Kinsa mo itong amay? Ang iban, kay kung ikaw sa ligan, di kayo magdaghan. Patay. Kamayo, asawa na. Kabaayo nga asawa yun. Yatay. Dungagan na rin, dungagan. Utod-utod siya, putol-putol. Wa kayo di signal, kay wa ko kakonect sa wifi. Wa pa kapalit. Yate, ilan kami kinin. Palitin ng wifi niyo, ilisi. Di kuan, gihatag utong nabnab, kay nag-eskwela. Gusto na nagsalado diyan na sinabnab. Grade 1. Ah, kita na pagla, kinder pa. Parang grade 1 na. Wow. Huwag na akong college na. Sana all grade 1, wifi. Kato na yung tricycle na ton. Ah, karon, motor na Sikon. lang. Asa man sa Uy, Nabangga. kamaayo nga asawa. Dala. Single na nabilin. Nawa ka na rin sidecar. Lalaki ko lang. Daghan na kay kuto. Ala, lagi ko to.